In addition to all this, take up the shield of faith with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. So ang atong hisgutan may tungod sa shield of faith. Now atong hinumduman nga ang shield is the most common protective gear that we're using in times of war. So atong hisgutan ni karon sa dili madugay sa karong tiud-tiud human sa atong pagampo, magampo usad ta. Among gamhanan nga Dios, saad kami nga ikaw nagapaminaw na iyang pagsipya. Usa kun diin man kami Ginoo naminaw ni ining sibya karon. Amo ikaw Ginoo gidapit. Ug among giimbitar ang imong balaang espiritu nga mo'y magakunsan, magapuyo sa among kinabuhi. Aunta ang among pagtuon karon sa imong pulong. Mahimong halangdon, amo ikaw madawat nga among personal na luwas. Salamat Ginoo sa kagayon ng imong gihatag na diin. Amo Ginoo matun-an ang usan sab katupiko nga maghatod namo nimo. Salamat sa imong pagkamaayo kay kini ka na among gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Shield. Unsa magining shield? So sa atong naagian, akong ipakita ninyo ang picture karon niya ang belt. Human sa belt atong gisgutan ang breastplate of salvation, of righteousness. Karon katumiaging gabi atong gisgutan ang mahitungod sa shod of the gospel of peace. Unya karon atong hisgutan ang shield of salvation. Now, unsa man ginaning shield? Kung atong subayon ang Wikipedia, naingon dito, shield is a broad piece of metal or another suitable material held by straps or a handle attached on one side, used as a protection against blows or even missiles. Pagkanindot tayo sa trabaho ni ining shield, dili lang kay arrows, apan gigamit ni siya alang sa protektar, pinaagi sa pagprotektar gikan sa missiles. So, kung nakakita mo og salida o gubat, o niya nagamit og shield, o niya ang shield gibutang dito aron dili ka malapsan sa hand grenade or whatever weapons, missiles, usa ni siya ka proteksyon galamiton alang sa protektar nato niini nga mga daotan nga mga moabot og mo'y mupunting nato. So katong miaging adlaw atong gisgutan kung unsaon nato protektar ang atong kasing-kasing. Kini pwede ni protektaran ang tibuok natong lawas pinaagi ni shield. What is the purpose of using shield? Ang shield are used to intercept specific attacks, whether from close-range weaponry like spears or long-range projectiles such as arrows, even from chemical attack, used as a barrier between them and the weapon of projectile. Mao gini siya ang pinaka-reason ngano nga si Apostol Pablo sa dihang iyang gitanaw ang sundalo nga nagsuot og uniform iyang nakita ni kay ngano kining shield part gini sa usa ka sundalo. Kung wala kay shield ining abot sa gubat, ikaw mo'y unang mamatay. So sa dili pa sila mulakaw, ilaging gibit-bit ning shield. Kaya nga no, kung wala ka shield, delikado nga ikaw mo'y mauna o kaigo sa arrows. Mauna siya ang picture sa tinuod gyud ang karaan gyud nga gigamit sa mga Roma nga gitawag og scutum. Ang scutum dili siya usually katong atong makita nga murag oblong, kini siya rectangular style. Nganong mao man siya gihimo in evolution sa paghimo sa shield. Tungod kay ang kini nga shield
makaprotektar dili lang kaysa ibabaw nga parte sa lawas sa tao apan bisan pa ang imong tiil. Kung imo na siyang ibutang sa imong atubangan, dili ka maigo bisan pa ang imong tiil o ang imong ulo. So ingunani ka importante ngano nga ang Roma, kung ang mga Roman soldiers ning gamit ni ining gitawag og skutom nga klase nga shield. Unsa man ining faith? Kay giingon the shield of faith. Unsa man ay faith? Wikipedia says, faith is trust, hope, and belief in the goodness, trustworthiness, or reliability of a person, concept, or entity. It can also refer to beliefs that are not based on proof. Subot pasabot nga ang pagtuo ni ay mao ang pagtuo sa butang wala nimo makita. Ang pagtuo sa butang nga imong gituuhan nga wala bisan wala pa nimo makita. Mao nay buot ipasabot sa pagtuo. Sa Hebrews 11:1 nagingon, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Mao-maura sa interpretasyon nga atong gibasa ganina sa Wikipedia. So, mga butang wala nimo makita apan imong gituuhan. Mao na say tinuon nga kahulugan sa faith. Sa New International Version ngayon, now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Sigurado gyud, being sure. Kaya ang pagtuo, nagatuo ka sa mga butang nga wala gid nimo makita o wala pa nimo makita. How would you explain faith? In Hebrews 11:1. Faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. So, naa kay conviction sa imong kaugalingon, nga katong butang nga wala nimo makita, imong tuuhan. So, it's a core biblical faith in confident assurance God is who He says and will do as He said, even when we can't see how. Pagkanindot, no? Sa sinulat, unsa ganito? Nga, nagtuo ta, naatay confidence, naatay pagsalig, naatay kasiguruhan sa Ginoo. Kung unsay iyahang giingon, bisan wala ta makabalo, kung unsaon niya paghatag, unsaon niya pagpakita ang atong gihangyo niya. So, pananglitan, nag-ampo ta. Nga hatagan ta og sakyanan sa Ginoo. Kay kung walay sakyanan ang pastor, dili man makaadto sa iyahang padulungan, dili makaminsahi, dili makaadto dito sa iyahang gitrabahuan. So kung nag-ampo ta og motorcycle, atong gisalig ang atong pag-ampo sa Ginoo, wa ta kabalo kung unsaon ta paghatag sa Ginoo, apan ang atong pagsalig, atong gisaligan ang Ginoo nga siya magbuot kung unsaon niya paghatag nato. And Jesus said unto them, because of your unbelief, for verily I say unto you, if you have faith as a mustard seed, you shall say unto this mountain, remove hence to yonder place, and it shall remove, and nothing shall be impossible unto you. Unsa kuno? Ang pagtuo kuno, kung doon na kay pagtuo nga sama kadako sa mustard seed, mabuhat nimo ang tanan, ma-change nimo ang kalibutan, mabalhin nimo ang bukid ngadto sa dagat. Mabalhin nimo ang dagat ngadto sa bukid. Pagkanindot kung naa kay pagtuo nga saman ini. Unsa man gid ay kadako ning mustard seed? Niadto ning graduar ko sa akong kurso nga AB Theology, gihatagan mi ni Dr. Etin og mustard seed. Ako nakita nga ang mustard seed sama ra gyud kadak-a niining gitawag natong sesame seed. Kung nakakita na mo og binangkal, mukaon tag binangkal, di ba naay mga seed sa ibabaw? So ang kadakon sa mustard seed, pareha ra gyud ana kadakon kanang sesame seed nga inikaon nato sa binangkal, daghan kayong nimputos sa usa ka binangkal. So ingon ang Ginoo, if you have faith like a mustard seed, kanang bukid pwede nimo balhinon. Mao na iyang giingon. Hilabihan ka powerful di ay kun natay pagtuo nga sama nini kadako. Ingon siya, and I can change, ingon siya, pwede nimo balhinon
tuyukon ang kalibutan kuno akay pagtuo nga sama nini. Pwede nimo ibalhin ang usa ka bukid ngadto sa patag. Pwede nimo ibalhin ang patag ngadto sa bukid. So, pwede nimo himuon kung doon na kay inani kadak ang pagtuo. Nay usa ka tawo dito sa una sa bukid nun. Ingon siya, di gyud ko motuo nga naay Kristo. Amo siyang ipangutana, ngano dili man ka motuo nga naay Kristo? Ingon siya, tungod kay wala ako makakita ang Kristo. Ingon siya, to see is to believe. Unsa ganitong pagtuo nga atong gitun-an ganina? Ang pagtuo, imong gituuhan ang butang, wala nimo makita. Pero opposite siya ang giingon nga to see is to believe. Karon gipangutana siya kay si doktor man iyang giingnan nga dili siya mutuo. Giingnan siya sa doktor nga mutuo ba ka nga naa kay kidneys? Ingin siya nga mutuo, doktor. Nganong mutuo man ka nga naa kay kidneys? Tungod kay ang akong doktor nag-ingon nga naa ko'y kidneys. Karon kung ako mo ingon nimo nga imong doktor nga naay Ginoo unya kining Ginoo nagpaabot nato unya siya gusto nga imbitaron ta ngadto sa iyang puloy-anan, mutuo ka dili. Sama ra sab ni ani mga kapaglaom nga kung nagtuo ta nga ang atong lawas na ay kidney na ay kwan tungod kay ang doktor mo lagi nato atong gituuhan nga ang gisulti sa doktor tinuod. So kung ang Ginoo mag-ingon nga ako mo balik, ako sa akong pagbalik ako kang kuhaon, tinuod ni mga kapaglaom. Tungod kay ang unsa ganito ang pagtuo mo ang pagtuman, ang pagtuo sa mga butang nga wala nimo makita. Kano unsao man nato nga motubo ang atong pagtuo? How will this faith grow? Sa sinulat sa Romans 10:17 ni Apostol Pablo, naingon siya, so then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So unsao nato nga motubo ang atong pagtuo? Mao ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sama karon, naminaw ka sa pulong sa Ginoo, magatubo ang imong pagtuo. Pagbasa sa Biblia, magatubo ang imong pagtuo. Pero unsaon man nato pagtubo sa atong pagtuo kung naminaw ta sa wali, nakatulog ta. Dili mo tubo ang atong pagtuo kung makatulog ta. Roma 1:17. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, and the just shall live by faith. Unsa kuno to? Di unsa pag-communicate sa una nga panahon nga wala pa'y muwali, wala pa'y parihaning musibya. Pinahagay sa faith by faith, meaning word by word. Sugikan sa pirmiro na itong ginikanan. Ang balaod, ang pagtuo, ang Ginoo, gisgutan, word by word, gikan sa ginikanan, ngadto sa mga anak, hangtod sa pipila ka mga generations. Pero karon, kay naa naman pagsibya, ang atong pagtuo mutubo kung maminaw, unya atong gamiton, ang atong pagpaminaw, pinaagi sa pagsabot sa pulong sa Ginoo. Na ako eksperyensya sa una, samtang uli ko sa balay. Pag uli na ako sa balay, ako mo'y nagwali anang Sabado. Ingon dahin ko sa akong papay, nako pa, pwede ba kunin mo ihatod paingon sa simbahan? Unsaon nga ang among sakyanan, motorsiklo ramang yun. Kay dili man kumon sa una ang mga sakyanan nga kining 4-wheel drive. Motorsiklo ramang po'y ma-afford. O niya katong guba pag yun ng motorsiklo. Akong giingnan akong papa nga, pwede ba nga mahatod ko sa simbahan? Ingon dahin siya nga, kinsa may imong gusto ipahatod? Ingin ako nga, si kuya, unta to'y muhatod, kaya maayo mo drive, pero wala manggod si kuya. Ikaw na lang, pwede ba ka nga muhatod? So, ingon siya, sige, akong sulayan. Kung sa ganito yung gingon, iyahang sulayan. Lahi man ang istoryaha ka ng sulayan, o ako kang i-drive. Sa dihang ni istorya siya nga akong sulayan,
Nabutang sa akong nahuna, nagduda na ko nga, pastilan og madisgrasya mi ani. Unsa may mahitabo nako, nakailis nako, nakasputing nako, andam nako sa akong wali. Unya, madisgrasya mi sa unahan. Kay ingon akong papa, akong sulayan. Nisakay ko sa likod. Nag-angkas ko sa akong papa. Naan ako'y kakulba, tungod kay, iyang giingon ako, iyang sulayan. Tinood man sa dihang, nag-drive na mi paingon dito sa simbahan, unya mo agi man tog daghang basakan. Pag-agi sa daghan kaing basakan, na may iro nga milabay. Paglabay sa iro, kini magmotorsiklo ka, ang kontra ani either makaligis ka og baboy or makaligis ka og iro. Sa dihang naligsan ng iro, mislide man ang ligid sa motorsiklo sa atubangan. So kung mawala na gani ang control sa atubangan, sigurado yung dili na makontrol ang sakyanan. So pagka-slide sa atubangan, naigo mi sa bato, pag-igo na mo sa bato, nilupad ang motor. Ako po, ninglupad kauban sa motor. Karon kay wala man ko kagunit og maayo sa akong papa mo nakagunit man maayo sa manubila, siya ning kuyog sa motor, apan ako naglupad-lupad ibabaw sa motor. Sa dihang naglupad, nagkati-kati ang akong tiil. Dito gi ko paingon sa basakan, naiugsok ang akong ulo dito sa basakan. May gani kay na akong papa, iya akong gihulbot, nakaginhawar ako. Sa dihang may uli mi. Ako siyang gingnay, nako patan, awala gini, ingon mangug ka na ako nga imong sulayan. Sa dihang nakauli namin, nakaabot man ang akong kuya, gingnan ako, kuya, pwede ba nga ikaw mo muhaton nako? Kaya basi unyang madusmo ng pugko si papa, rin hapoy muhaton. Sa dihang isakay ko sa akong magulang, wala na ko'y daghang pangutana, kaya nga naman, nakabalo ko nga siya kabalo mumutor. Nagsiguro ko nga kung siya mo'y driver, mahatog ko dito sa simbahan. Og tinuod man, nakaabot ko sa simbahan, nga wag ko na unsa, dili pareha atong una namong pagsakay, nga didto mi sa basakan paingon. Faith, on the flip side, faith is not wishful thinking. Yet, this is where a lot of believers get their feeling hurt. They pray, believe, and hope that God will do something He never said He will do. And then, when He says no, they're confused. But that's not faith. Sure, we have permission to ask God for anything, but believing God will do as we ask is not faith. Faith is believing God will do as He said. Kung sa ganito yung dito, kung mangayo ta, unya nagtuo ta, nga hatagan ta sa Ginoo, dili na siya pagtuo. That is wishful thinking. Pero kung mangayo ta sa Ginoo, pero siya mo'y atong pabuton kung unsaon niya paghatag nato, that is faith. So inana ang diferensya sa wishful thinking o faith. Musugot ba ka nga moabot sa gamay pa ka, musugot ka nga ikuguson ka sa imong ginikanan o niya itabib-tabyog kay gamay pa ka. Pero pag-abot ni mo og 20 years old, musugot pa ka nga tayugon gihapon ka sa imong ginikanan kay nga naman wala ka motubo. So ang pagtuo di ay nga dili gyud matubod, dili gyud ma lampos. Kay nga naman ang pagtuo sa pagtuo mo'y gikinahanglan sa tao. Atong sa Biblia dunay usa ka tawo nga gitawag og father of faith. Kinsa gani ni tawhana atong basahon sa Hebrews. Nehemiah 9:7 and 8. Nangingon, "You are the Lord God who chose Abram and brought him out of Ur of the Chaldeans and named him Abraham. You found his heart faithful to you, and you made a covenant with him to give to these descendants the land of the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Jebusites, and Girgashites. You have kept your promise because you are righteous." Sa Biblia, doon ay usa ka tao nga hilabihan yun ka faithful. Nga bisan gani, gipahalad ang iyang kaugalingong anak. Iyang gihalad ang iyang kaugalingong anak. Kaya nga naman,
Nagtuo siya nga ang Ginoo nasayod sa tanang butang. Wala lang siya kabalo kung saon paghatag sa Ginoo, apan nasayod siya nga ang Ginoo muhatag niya. Imong hunahunaon nga nanganak siya, inang usagatos na ang iyang edad. Unya usar ka buk iyang anak, gingnan pa sa Ginoo nga ihalad ang imong anak. Iya bang gihalad? Wala. Iya gihalad. Kaya nga naman, nasayod siya nga ang Ginoo daghang pamaagi kung unsaon pagbuhat sa butang. Daghang pamaagi kung unsaon pagsupply ang imong gikinahanglan. So kung naa kay pagtuo, kung nagkalisod ka karon, imo bang unahon ang Ginoo o imong unahon ang imong kabalaka? Kadaghan ako nag-experience ani kay naamon ko'y business sa US. Once gani nga maulahi ang akong paghatag sa akong tithes, siguro ko nga daghan kay kong problema nga mabot. Apan kung akong unahon gani ang Ginoo, unahon ako paghatag ang Ginoo, mas daghan ang panalangin nga akong mabatnan, unya dili ko magkalisod sa akong unahan. Doon na istorya sa Biblia nga nasulat sa mga Judges. Kung atong subayon kining libro sa mga Judges, mauni siya ang panahon nga ang Israel walay hari o niya walay propeta. So kung kinsa tong tao, kung unsa ang giingon, kung atong basahon gyud ang title o ang katapusan sa Judges, na ingon nito nga whatever people think it's good, they do it. So kung unsay hunahuna sa mga tao nga maayong buhaton, ginabuhat. So wala may sa panahon sa mga Judges, sila biyang layo abya ni pipila ka mga tuig nga wala gid sila klaro nga leader sa Israel. Wala sila hari. Ya wala sila propeta. So atong hisgutan ang usa ka mga istorya na atong makita sa libro sa mga Judges kapitulo 11 bersikulo 1. Ato sang unahon og basa ang 1 ug 2. Naingon ni Jephthah the Gileadite was a mighty warrior. His father was Gilead. His mother was a prostitute. Gilead's wife also bore him sons. And when they were grown up, they drove Jephthah away. You are not going to get any inheritance in our family, they said, because you are the son of another woman. Kini nga istorya, murag dili kaayo maayo ang sitwasyon sa kinabuhi ni Jephthah. Kung imong hunahon, ang iyang papa usa ka Israelite, usa ka Jews. Unya samtang natawo siya nga natawo gikan sa lahi nga babae nga usa ka nagbaligya sa iyang unon. So nahimo siyang alaot, nahimo siyang naapektahan tungod kay dili man siya anak sa tinuod nga asawa. Naapektahan sa sala sa uban. Unsa rin ang tabo? Sometime later, when the Amorites were fighting against Israel, the elders of Gilead went to get Jephthah from the land of Tob. They said, be our commander so we can fight against the Amorites. Jephthah said to them, didn't you hate me and drive me from my father's house? Why do you come to me now when you're in trouble? So, sa istorya, sa dihang milayas na si Jephthah, nakakita siya og grupo sa mga batanon nga iyahang gikakauban o niya nahimo siya nga leader niining gamay nga pundok. Nailhan si Jephthah niadtong gamay nga pundok tungod kay nagmalampuson siya sa iyahang pagdumala sa gamay nga pundok ug nahimo niya ang iyahang maarangan. Sa dihang nakabalo ang taga-Gilead katong iyang mga igsuon. Nakabalo kung giunsa pag-success ni Jephthah, ilang Ginoo si Jephthah, kay ilang gusto nga tawagon si Jephthah, aron si Jephthah mo'y mahimo nila nga leader sa ilang panimalay. Pero kung atong subayon, atong hinumduman nga giitsapuira siya, gitanggal siya sa panimalay, kaya nga naman dili siya anak sa tinuod nga asawa. Pero niining panahona, sa dihang nihangyo ang iyang mga igsoon. Kung ikaw, dili maayo ang pagtagad sa imong mga igsoon, o niya aning panahona, himuon kang leader sa imong mga igsoon, musugot ka sa dili. Busa si Jephthah, sa iyang mubo nga pagsabot,
iyang gidawat ang invitasyon nga mamahimong leader sa ilaha nga pamilya. So ning kuyog sa dito, unya na nahimo siya nga mo'y leader sa Gileadite. Og sa dihang mopaingon na sa gubat, muni ang iyang giingon. Then the Spirit of the Lord came on Jephthah. He crossed Gilead and Manasseh, passed through Mizpah of Gilead, and from there he advanced against the Amorites. And Jephthah made a vow to the Lord. If you give the Amorites into my hands, whatever comes out of the door of my house to meet me when I return in triumph from the Amorites will be the Lord's, and I will sacrifice it as a burnt offering. Ato bang nakita ang dili maayong vow ni Jephthah ngadto sa Ginoo? Kung akong balik-balikon og basa ni, ingon ako nganong si Jephthah, nganong katuman iyahang gihatag nga vow ngadto sa Ginoo? Nga kung kinsay mo gawas, gikan sa iyang panimalay, sa pag-abot niya sa iyang kadaugan sa gubat, iyahang ihatag as an offering ngadto sa Ginoo. Kung pananglitan, ang imong asawa mo'y mugawas. Kung pananglitan, ang imong anak mo'y mugawas. Kung pananglitan, okay ra siguro, og iro mo'y mugawas, unya mo'y ihalad sa Ginoo, okay ra siguro to. Pero kung pamilya, sakop sa imong panimalay, mo'y mugawas sa imong balay, inigsugat nimo sa human nimo nadaog ang mga Amorites, unsa may mahitabo? Do you think nga tumanon ni Jephthah ang iyang gisaad nga iyang ihalad ngadto sa Ginoo kung kinsa may unang mugawas sa iyang panimalay? Ni ang istorya. Sa dihang nahumana ang gubat, when Jephthah returned to his home in Mizpah, who should come out to meet him but his daughter dancing to the sound of timbrels? She was the only child, except for her, he had neither son nor daughter. So, usara yun. Sa dihang migawas na ang iyang anak, wa na sa ilay mga anak, maura ito, maura to'y magikanan unta sa iyang similya. Usa ka babae, apan mao pag yun ning gawas, gikan sa iyang panimalay, nga mo'y nisugat niya, sumala sa iyang gisaad sa Ginoo, nga ako ning ihalad nimo. When he saw her, he tore her clothes and cried, "Oh no, my daughter, you have brought me down and I am devastated. I have made a vow to the Lord that I cannot break." My father, unsay giingon sa iyang anak, "My father," she replied, "you have given your word to the Lord. Do not just do to me just as you promised. Now that the Lord has avenged you and your enemies, these Amorites." Pagkanindot sa dedikasyon sa bata. Bisan tuod kamatayon ang iyang giatubang, apan ingon siya, "Ginoo, akong amahan. Kung mao man na imong gisaad sa Ginoo, ako muhatag nimo sa akong kinabuhi alang mahimong offering." Kung atong subayon ang istorya ni Jephthah, sa kada tuig gisilibrar ang kinabuhi sa iyang anak. So that means atong panahon na kahulugan nga si Jephthah iyang gihatag as an offering ang iyang anak. Kung atong subayon ang Biblia, sa panahon niining sa kini nga panahon, gikasukan sa Ginoo nga ang mga anak sa pamilya atong ihalad as an offering. Makita nato ang mga silingan ni Jephthah, ang mga Amorites. Mao ni ilang batasan, ilang ginahatag dedikasyon, ilang gina-offer ang ilang mga anak dito sa offering. O niya, ako pag nakita tong pag-adto na ko dito, nga doon na sila sistema unsaon nila pag-offer sa ilang anak. Ang ilang anak kanang gamay pa, ilan ang i-offer sa Ginoo. O niya, sa ilang Ginoo, niya, sa ilang pag-offer, ilan ang lagpot ang ilang anak, ilang itos ang ilang anak paingon sa taas, o niya ilang sugaton o kutsilyo ang ilang anak, o niya diha mamatay.
Hilabihang dauta dili maayo tanahon. Muna nga ang Ginoo wala gyud mo nagdiskuryo gyud nila nga ihalad ang anak. Pero nakahimo si Jepta niining bao nga dili maayo. Dunay leksyon nga akong ihatod ninyo sa kinabuhi ni Jepta. Naingon, unang leksyon, lesson number 1, you may suffer because of the sins of others. Sa nahitabo, sa iyahang kinabuhi, Jepta was driven away and of the unfortunate circumstances that is out of his control. So dili, wala siya mangandoy nga mamahimo siyang anak sa usa ka prostitute. Apa nahitabo? So out of his control, he was driven out because of the sins of others. Nakahinumdum ko niadtong wala pa ko mag-graduate sa akong high school. Nag-away mi sa akong papa. Unya ni saad ko nga dili ko magsalig sa akong mga ginikanan. Siguro dili na ako masulti dinhi kung unsay nitabo sa among balay. Nganong nang luod ko sa among balay. Pero sa dihang hapit na ko mo-graduate sa akong high school, naaman to'y gitawag sa una nga National Entrance Examination. Unya ang imong kurso, magdepende kung pila imong makuha sa imong exam. Sa dihang nag-take ko sa akong NCEE, ang ampo na ako sa Ginoo. Kung imo kong papasaron, unya, dako-dako ang akong score, akong ipadayon ang akong damgong nga mahimong civil engineer. Pero kung makapasar ko niya, igo-igo rin ang akong kurso, maadto ko sa MVC, mo-eskwela ko, mahimo ko, mag-eskwela ko pastor. Pero kung dili ko kapasar, Ginoo, magsundalo ko, kay kanang akong papa, ako nang balikan, o niya ako nang padaganon sa akong pusil. Dili siguro na ako matukan ninyo kung unsa gyud ang problema sa among balay. Pero dako-dako gyud nga problema. Sa matag adlaw, sa akong katapusan nga pila ka bulan dito sa Western, ako nang ginaampo sa matag adlaw ang pariha nga pagampo, kato nga pagampo nako. Siguro nasayod mo kung unsay resulta nga nung napastor ko karon. Sa dihang nahuman ako high school, ako nang gidawat ang result. Pagdawat nako sa una ang passing 60, ang akong score 67. Pag adto nako, nag-try ko og adto sa engineering school, dili ko dawaton kay short ang akong result. So dapat makakuha ko og 75 and above or 80 and above. Sa dihang pag adto nako sa Mountain View, ang dawaton as a pastor 65 and above, unya 67 makuha. So pwede ko mukuha og pastor. So atong i-delete na to katong akong giingon nga kung dili ko kapasar, magsundalo ko akong palayason ang akong papa sa akong pusil. Wala na to. Kaya nga naman, di papasar ko sa Ginoo. Ang Ginoo, naasay, daghan kaing pamaagi, unsaon kapag tubag. Busa, kung imo lang ihatag ang imong kaugaling ngadto sa Ginoo, mo ni ang pagtuo, na kung imong ihatag ngadto sa Ginoo, naasay giya para nimo. Nakahuman ko sa akong pagkapagor, pero sultian ta mo, sa wala pa ko mahuman. Ning uli ko sa among balay o nag-uli mi sa akong papa. Tungod sa paagi sa Ginoo, maayo nga paagi sa Ginoo. Dili na ko masabtan kung nganong nga ning uli ko o nya nakig-uli ko sa akong papa. Tungod kay nasayod ang Ginoo kung kinsa ko o unsa iyang mahimo para nako. Nagpasalamat ko nga kung wala pa to, wala ko dinhi karon nagahatag sa mensahe ninyo. So lesson number 2. We must be close to God not only during bad times. So, bisan, gi-treat siya sa iyang may gisuon unfairly, but he remains faithful to his God. In return, kay nagpabilin man siya nga faithful sa iyang Ginoo, iyang nadawat nga nahimo siyang usa ka pangulo sa pamilya sa mga Gileadites. Pagkanindot sa istorya ni Jepta. Sa 1 Corinto 10, versikulo 12, paingon sa 13, nangingon,
So if you think you are standing firm, be careful that you don't fall. No temptation has overtaken you except what is common to mankind, and God is faithful. Amen. He will not let you be tempted beyond what you can bear. Maunay gisaad sa Ginoo, dili siya mohatag og kalisdanan nga dili nimo maagwanta. Kung imong tan-awon si Job sa kalisod sa kinabuhi nga gihatag gisulay niya sa Satanas, apan nagmalampuson siya kay nganuman nasayod ang Ginoo nga ang tanang mga tentasyon, ang tanan nga pagsulay nga moabot sa kinabuhi, unsa ganito? Dili kahatagan og pasulay nga dili nimo malutsan. Maunay pasalig sa Ginoo. There will be no temptation that you can bear. Imo ginitanan nga malutsan. Maunay pasalig sa Ginoo. Ang ikatulo, keeping your word. Lesson number 3, keeping your word. There is a danger there. Never make promises that you are not able to fulfill. When you don't keep your word, you lose your credibility. Sa kinabuhi ni Egypta, sa diyang iyang gisaad nga kung 15 mo gawas sa iyang balay, iyang yung ihatag as an offering, iyang gituman. Unsa may nahitabo ni Aquila o ni Priscilla sa dihang iyang gisaad nga ilang ihatag ang ilang kabtangan ngadto sa Ginoo. Wala nila gihatag sa diha silang duha namatay. Inguna na ang Ginoo busa kung magsaad ta sa Ginoo, let's be careful what we promise to the Lord. Kay kung dili nato tumanon ang atong promise, that's a big no-no in regards to our relationship with God. Sa dihang hapit na ko mugraduar sa akong kolehiyo, naglibog ko kung asa ko paingon. Moadto ba ko sa distrito o moadto ba ko sa invitation paingon sa eskwelahan? Dunay 7 ka mga invitation nga ako nadawat. Unom niini paingon sa district. So kamo nga nag-eskwela og pastor, kamong mga ginikanan nga pastor ang inyong mga anak, magsugod gumi og layman. So kung ay invitasyon sa distrito, meaning moadto ka dito mag-layman ka. Dunay imbitasyon nga unom ka buok, unya dunay usa ka imbitasyon nga mopaingon ko sa Western Mindanao Adventist Academy. Karon duha naman lang kasimana, moabot na ang graduation, naglibog na ko kung saon ako pagtubag sa mga invitation nga ako nadawat. Nakadungog ko nga atong sulayan ang Ginoo ni anang week of prayer before nahuman ang klase. Akong gitanom sa akong nahuna nga akong sulayan ang Ginoo, akong sulayan kung ang Ginoo bagyod mugiyan ako. Pinaagi sa pagampo. So ang akong gihimo, akong gisuon kung giun sa paghimo sa among speaker nga gitubag siya sa Ginoo. So akong gilikit ang 7 ka mga invitation nga gihatag nako. So akong gisulat ang mga lugar, ako napita nga distrito, unya usa ka eskwelahan ang Western Mindanao Adventist Academy. Ang instruction, mag-ampok kag kapito, unya hulbuton nimo kung unsa ang lugar. So anang alas 12 sa gabi, kanang mingaw na kayo, ako rin nakabata. Ang akong mga roommates nangatulog na. Ako na lang dito mo'y nagmata. Nag-ampo na ko og kapito. Sa dihang human ako ampo og kapito, ako nang gihulbot kung unsa ang papel, kung kinsa, kung unsa, kung asa, dapit ko ihatod sa Ginoo. Sa dihang gikuha na nakong papel, sa wala pa nako giupinan nga nako Ginoo. Mao man gini ang imong gihatag nako, akong tumanon kung asa ni. Sa dihang giupin ako, naingon dito Western Mindanao Academy. Nako nga. Unom ko katuig ng eskwela sa akong pagkapastor, unya magmaestro raman ako. Nasayop man siguro ang Ginoo ni. Pilaman ka panahon nga atong gidudahan ang Ginoo. Pilaman ka panahon nga wala nato tumana ang Ginoo kay nganuman ang atong hunahuna nasayop ang Ginoo. Pero sultian ta mo tinud ang Ginoo wala gid masayop. So ang akong gihimo kay nagduha-duha ko nga nasayop ang Ginoo ning otro na pug ko og kuha
proseso kung katong paghulbot-hulbot nako ning ampo na pugo kapito. So pila na kaampo tan akong himo? 14 na ka pag-ampo. Ako na pong gihulbot, human akong hulbot, anang human akong ampo sa kapito, akong gi-open. Kabalo ba mo kung sa maura gihapon ang lugar, Western Mindanao Academy. Ina ko seryoso gid ang Ginoo. Kay kaduhanan ako ni gihimo. Wagi ko maka hulbot og lain nga lugar, maura gid gihapon. Anang Sabado, Biyernes sa gabi, dili sa Sabado sa gabi, Biyernes sa gabi. Nakahinomdom mo atong sa una nga ang Mountain View College na ay gitawag nila og poisoning. Nga ang taga-cafeteria na malit og cabbage dito sa lantapan, unya ang napalit nga cabbage, gibutangan og formalin. Unya, sa dihang pagpalit nila ato, daan na sila giingnan, nga ayaw sa ninyo gamita, kay naay formalin eh. So, gamito ninyo paghuman sa tulo ka adlaw. Pero anang Biyernes sa gabi, wala pa mahuman ang tulo ka adlaw. Wala na may laing maluto ang cafeteria. So ilang gidesisyonan nga luto o nalimtan nga naay formalin ang pagkaon. Gihimong sabaw. Dito ko gahigop-higop sa sabaw. Kauban sa akong mga barkada. Kauban sa akong mga roommates. Kauban sa among mga sa tanang mga estudyante nga sa MVC. Katong tanan nga nakahigop sa sabaw. Sultian ta ka anang pagsimba na anang Vesper program. Nagsugod na ang kulo-kulo ang akong tiyan. Nanay na unag hatod paingon sa klinik. Kay nagsuka ng kalibang. Kaya ako nabantayan nga murang nagkulo-kulo naman akong tiyan. So ang akong gihimo, naamay daghang kayong kining uling si Pastor Paipa. O niya ila naman gidistribute ngadto sa mga dormitory. Ning sugo na pugong inom. Kaya nasayod ko nga ni apil kog higop ni adtong sabaw. Sa dihang gihatod na mo ang akong roommate. Pagkatitiod, ako na po'y gihatod paingon sa klinik. Ang akong na roommate, mao ang atong former nga treasurer sa Western Mindanao Conference. Si Sir Bargamento. Una kay barkada mamiato, nagtapad mami og higdaanan. Ingon na siya nga, boy, asa man ka inikahuman mo graduation? Ingin ako nga ako laging gihulbot-hulbot to, niya ako nahulbutan Western Mindanao Academy. Unya, wala pa kaya ko makonvince nga moadto ko dito kay pastor biya ako nahuman. Unya nga nung ihatod ko dito. Ingon siya nga pariha day ta. Siya ang Western nag-ibitar nako, tulo na ka bulan gikan karon pero akong wala pa gid nako. Wala ko ningon nga moadto ko dito. Pero sa akong nauna ako nang gibalibaran. Pero karon kung luwason ko sa Ginoo kini akong kahimtang kay hapit ta man ko mamatay. Ako na lang ihatag ang akong kaugalingon para dito. Kay gusto ko nga mutrabaho sa buhat sa Ginoo. Mga kaigsunan, mga kapaglaom. Nakaabot gid ko sa Western Mindanao Adventist Academy. Tungod kay nasayon ko na ang giyas sa Ginoo tuagi dito. So kung doon na tayo pagtuo, ngadto sa atong Ginoo, bisan wala nato siya makita, atong tumanon, kay ang Ginoo gyud magagiya nato. Magampo ta sa dili pa ta mahuman. Ginoo, salamat kayo sa imong kaayo. Imo kay migatagan sa panahon sa pagtuon sa imong pulong. Karon Ginoo amo natunan ang among pagtuo. Nanghinaot kami nga imong dugangan ang among pagtuo Ginoo. Na amo ikaw matagamtaman, amo ikaw mabutang sa among una-una ug ikaw magagiya kanamo kun unsa may mahitabo Ginoo, among gitugyan among kaugalingon diha kanimo. Salamat sa imong kaayo kay kiin tanamong gisaling sa ngalan ni Hesus nga amo manuluwas. Amen.